Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato niini gabi una gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pud ka bag-o nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras usab kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Busa mga kapaglaom palihog i-share kining ato nga live nga programa o i-mention inyohang mga higala. Pwede po ta mag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkukuyog kanato karon. Mga kapaglaom, kini atong topiko karon mao kini ang part 2 padayon sa ato ang gikabilin nga pagtuon sa naging mga episode nga nagaluhan The Mark of Apostasy. Kauban sa gyapon nato karon ang ato ang pinalangga nga bisita, Pastor Benjamin Masaba gikan sa ato nga church pastor sa Lipata Seventh-day Adventist Church. Pastor, welcome dinhi sa pulong sa kinabuhi. Ug daghang salamat kayo sa imong panahon. Yes, salamat Pastor Kim og maayong gabi usab diya sa tuwa nga mga pinalangga nga makigsunan nga nag-join kanato dinha karon. Pastor, salamat kayo sa imong nga paghatag og padayon nga suporta sa pagtiwas ning ato nga topiko karon. Doon na ba kayo gusto panimbayaon usab Pastor sa imong mga pinalangga sa kinabuhi o mga kaigsuonan? Yes, kanunan ako gina-greet no ato nga pinangga nga makigsunan nga nag-join of course dala sa Lipata sa kuha nga panimalayo usab dito sa Negros diya sa San Carlos City o sa district namo diya sa sa Zone 2. And of course, gusto nako i-greet ako mga kaigsunan usab nga na personally nag-message ako so may pagpaminaw sa inyo din na og kamo usab naa kamo karon din ha please ko og share na og comment o pwede niyo ma-screenshot sa kuha dili makabalo po ko nga naga-join mo and of course kanunay niyo i-share nga tuwa nga live din sa Hope Channel Central Philippines. Daghang salamat kapaglaw Pastor Benz. Gusto po nako nga ipanibaya akong pamilya akong ginikanan dito sa Mindanao doon sa MBC sa akong mama ug papa ug sa akong manghod nga si Kiji. Og sa akong uyuan diha nga kumbati kay sa bulaton si Ginoo sa Valencia si Uncle John Tabamo. Mayong gabi niyo mo diha call. Mga kapaglaom, nindot sa bato ka topiko nga atong pag-isgutan karon apan sa dili pa kita moadto sa udahan ato na usab kini pagabuksan pinaagi sa pag-ampo pag-auluhan ni Pastor Benz. Pastor, magampo ta. Amahan nga balaan Ginoo ani usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Among hangyon ikaw kanunay gyud magauban magapatunga kanamo aron kini mga pulong ang mga pagatunan di kini siya kawang kundi hinon aduna ni siya dakong gahom nga magbag-os amo kunya maggiya kanamo sa paglakaw gyud diya sa insakto nga dalan nga magmalipayon kuyog kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kapaglaom Pastor Benz. Mga kapaglaom usa kini kapadayon nga pagtuon apan sa dili pa nato pag sugdan bot nako kini pag buksan o pagbasa og usa ka teksto diha mga igsoon nga unsa gid ay kami nung danon nga magkatuon kita sa kamatuoran. Ang kamatuoran naalam man gyud sa balaang kasulatan. Sumala pa sa Juan 8:32 nagaingon, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Sa ato pa mga paglaom og kamo masayod sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Antuyon dinhi mga igsoon aron masayod kita nga unsay angay nato o nga maadto kita Ginoo sa gika takda sa Ginoo alang gayud sa iyang tinuod nga katawan. Pastor Benz, atong gikabilin sa nangagi ang pagisgot sa mga kinayahan niining apostate nga power or gahom nga sa diin mao kini ang gitawag nga imitation, no? O panugbang sa yawa ngadto batok sa Ginoo nga mogamit gyapon ng yawa og medium o magamit gyapon siya og iglesia. Ang kuyaw dai Pastor Benz kay kanang pare-pareho ang iyang gamiton. Imitation lang galing. Pero daghan ba makapalit Pastor Benz og imitation. Usahay dia sa okay palit okay kapalit kay kanang dugay maguba lig-on unya branded. Di pa sab kay kakapalit kag bag-o kay nga okay nya branded god. Pag uli dede mo pila ka semana nimong gamit wala naguba na kay ang okay dai og kanang bag-o nga mga branded gyapon pero imitation dito isagol is ubang mga mamilya no so abi nimo na to imitation mga igsoon unsaon na to pag-ila sa imitation sa yawa
Doon ay pila ka unom. Pero ito kapag paglaom Pastor Benz. Yes, Unom ka mga karakteristik kini nga maong panggahom nga atong ilhon sumala sa describe diha sa balaang kasulatan. O gani atong balikan diha sa libro sa tagna. Kaya ang katawan sa Dios nga atakihon sa yawa. Una na nagbantay sa sugo sa Dios o nagbaton sa paghimatuon ni Jesus nga mo ang espiritu sa tagna. O nga atong pagasusihon o pagatun-an kini nga suhito pinaagi ilalom sa impluwensya sa espiritu sa tagna nga mas balang kasulatan. Pastor Benz, alang sa una tong teksto, description niini nga mao nga panggahom sa Daniel 7:8 unsa giingon ni ini ingon nga description niining maong panggahom. Yes, ani din hino mabasa na to. Naingon siya, ako nagtulotimbang mahitungod sa mga sungay. O ganyan karon may migula kanila nga laing sungay nga diutay. Sa English pa ni Little Horn. Nga sa atubangan ini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot o ganiya karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga butang. So, salamat Pastor Benz na ang una nga description doon na sa mata sama sa tawo. Ato nang hibaloon nga gikan sa tagna sa Daniel 2 kang katapusan nga ginarian ang Roma ngadto sa nabahin nga ginarian sa Napulo napukan ang tulo. O gikan niining tulo kay kining tulo ka mga ginarian ni pabilin man gud sila sa pagsunod sa balaang sugo sa balaang pulong sa Ginoo. Mao giatake sila sa yawa o gipukan sila niining nga paggahom. O gitib gikan ni tumawag kini sa kagamay sungay nga sayang description sa Biblia nga mao kini karon ang karakteristik ni apostate power doon sa mata sa kaangay sa tao. O gani sumala sab sa libro sa Bagong Tugon kay ang kanitong gibasa kapag lampas sa Daniel mo ni. So sa Old Testament natagna ni siya. Yes. Pero diri sa Bagong Tugon gisulti usab sa pinadayag 13:5 ang iyang description nagakanayon og ang mapintas nga mananap gihatagan og baba nga nagapanglitok sa mga pulong sa pagpangandak og pagbugal-bugal. Og siya gitugutan sa pagpatuman sa iyang pagbulutan sulod sa kapatan og duha ka bulan. Okay. So, mo kini ang iyang description. Og kini nga description dili ni nagpasabot nga usa kini siya ka tawo. Ano? Gani ato ni gisgutan sa nangagi kini sa Kadon Tesalonica 2:3 the man of sin, The man of sin. So, kung dili nga kasaysayan kini sa panggahom o sa pangdumala nga gikapasa-pasa og nilanat bisan sa atong panahon karon o presente. Ato ni hinahinay nga maila og maukyab unsa day kini kinsa kining maong paggahom mga kapaglaom. Una sa atong kapaglaom, doon na sa mata sama sa tawo. Dugang kapaglaom Pastor Benz, ikaduha nga karakteristik niini nga apostate power o kining imitation sa iglesia nga tinuod sa Dios. Yes, ingon din ni basa nato ni sa kaduha Daniel 8:12 ato mabasa ingon siya diri ang ugang panon gitugyan na lamang kaniya uban sa dayon nga halad niya sinunog tungod sa kalapasan o gihulog ngadto sa yuta ang kamatuoran. O kini nagtuman sa iyang gikahimutan og miuswag. Okay. Kini una sa tanan sumala pa sa Biblia kapag laang Pastor Benz nga nagabatok siya sa kamatuoran og ang kamatuoran gisalibay. Giyatak-yatakan, no? O gipakawalay bili. Basa nato ganina sa Juan 8:30 nga and the truth shall set you free. Pero ngano di ay mga kapaglaom igsuon nga gisalibay ang maong kamatuoran tungod kadili gusto sa kaaway nga daghan sa katawan sa Ginoo nga makabuhi gikan sa pagka ginapos o gapos sa kaaway. Gani na pa din Pastor Kim ingon sa dili kay iya lang gi tunob-tunoban gibungkag ang kamatuoran nagtuman pa gyud siya kun unsa ang iyang ganahan. Ingon diri unsa iyang gikimutan og kini miuswag pa gyud. Mao na ang description nini. So sa ato pa Pastor Benz kung nagtuman sa iyang gusto sa ato pa nahimo na siyang Dios sa imong iyang kaugalingon. Kana. Kadili naman ang Dios ang nagbuot sa iya.
Yes. Ang iya namang pagbuot ang iyang gituman o dili lang gituman, iyang gipatuman Gipatuman. sa uban. Now, salamat Pastor Benz. Ikaduha mga kapaglaom nga description nagabatok sa Kamato. kamatuoran. Og iyang isalibay ngadto sa yuta ang kamatuoran. Og ikatulo. Yes, mabasa na to din sa Daniel 7:25 na ingon siya. Og siya mosulti og dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot. Og siya maghuna-huna sa pag-usab sa mga panahon o mga kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Daghang salamat kapag laom Pastor Benz. Dugang paniyana mga paglaom, igagang dugang referensya sa Daniel 8:11 naging siya. O kini nagpadako sa iyang kaugalingon bisan sa prinsipi sa panon. O kini nagkuha gikan kaniya sa dayon nga halad nga sinunog o gipukan ang dapit sa iyang balaanong puloy-anan. Kini siya nga pagahom mga igsoon kapag laom dili sab nato di ta kaingon nga iya ni sa dili nabahin dira sa Kristohanong pagpangalagad ang iyaha nga panggahom. Yes. May kayro pingunta nga nahitabo na kaniadto sa mga pagano ra na nahitabo. Pero kay gisgutan diri mga kapaglaom naman siya dito nang hilabot gyud mismo sa dapit sa balaanong puloy-anan nga gitawag og templo. Sa Biblia gisgutan ang templo nga kini nagisgot usab kini dito sa may kalabtanan sa kasaysayan sa pagpangalagad sa mga Kristohanon o bisan pa sa katawhan sa kaniadto sa Dios. So, ang iya nga pangpanghilabot na gyud diha mismo diha sa kalihukan o diha sa pundok sa katawan sa Ginoo, diha sa templo sa Ginoo. Ang uban ningon na ang templo kuno simbahan ra na. Pero ang nagkisgot sab ang Biblia nga actually ang templo mao man gayud kita usab, no? Yes. So, gisgutan diha ganina nga iyang gipadako iyang kagulingon nga sama siya og nga mahimo siya nga magnified himself even to the prince of princes batok sa kang Kristo nga mao ang prinsipe gyud sa tanang prinsipe nga mao si Kristo iyang gibatok iyang naghimo sa pagkigbatok sa Dios mismo. Dugang pa kapag Pastor Benz ang mga teksto nagpahatag og pasabot ni ining iyang kinaiyahan. Yes, ingon din sa ikaduhang Tesalonica 2:4 usap ni siya kahayag kayo nga kamatuoran. Ingon siya diri siya nga nagabatok og nagatuboy siyang kagulingon batok sa tanan nga ginganlan Dios kun ginasimba sa pagkaagi nga magalingkod siya sa templo sa Dios nga magapasundayag sa iyang kagulingon ingon nga Dios dili na to makita no Pastor Kim mga pinangga nga mga higala. Di lang kaiyahag nga kontra man niya ang templo o ang gingharian sa Dios, ang Dios mismo, kundi nag-angkon pa gyud siya nga siya gyud di ay Dios o kinabitong puli sa Dios. Piting dakuan ni siya nga sala nga makonsider nato ni siya og blasphemy kini nga klase nga sala. Kasi din ikaw imo ang giisip nga ikaw puli or ikaw ingon pa din higido magapasundayag sa iyang kaugalingon ingon nga Dios. So, salamat kay paglaom Pastor Benz, no? Dili lang siya moangkon ingon nga dili lang siya mga taki batok sa Ginoo. Yes. Apan moangkon pagid siya nga siya ang Dios kay mo lagi gitawag sa Biblia sa atong pagtuon imitation. Yes. Og ang iyaha nga gamiton nga trono nga mo pasundayag sa iyang panggahom mga igsoon, trono sa pagkakristohanon gihapon mga igsoon kapag laom. Mogamit gyapon siya sa ngalan sa Ginoo. Kuyaw kay mga igsoon kapag laom. So aduna siya pagbatok sa Dios o kang Kristo. Ikaapat nga iya unya nga mga lihok nga ato ang masabot aron mailan nato kini kinsa kining antikristo kaning man of sin, a mystery of sin. Ato ta sa Daniel 8:11 gibasa nato ganina kapag laom Pastor Benz, no, nga nagkanoyon ang Biblia nga oo kini nagapadako sa iyang kaugalingon bisan sa prinsipi sa panon o kini nagkuha gikan kaniya sa dayon nga halad nga sinunog
o gipukan sa dapit sa iyang balaanong pulianan. Sumala pa mga kapaglaom, ni opos siya sa buhat sa ni Kristo nga mao ang tigpatunga Tipatunga. diha sa langit nun nga sanktuaryo. O wala naman tayo lain nga tigpatunga mga kapaglaom Pastor Benz. Yes. No, si Kristo lamang gayud ang ato nga tigpatunga og nagdumili siya ni ini nga pagtudlo. Og nga gusto niya nga kaniya mahiadto ang titulo sa Yes. pagkagitawag og tigpangatunga og tigmanlalaban tali sa Dios og sa tawo. Og kini isa, he would take the daily or the continual ministration of Christ in the sanctuary. Og iya kining paglapastanganon o ang dapit sa sanktuaryo ni Kristo. Og siya magapungko diha sa templo sa Dios og magapakita siyang kagulingon. Gibasa ganina sa ikadawang Tesalonica 4 nga siya maong Dios og dugangan panini nga iyahang pasipadaan ang tabernakulo sa Dios. So sa ato pa nahitabo gid ini dili gawa sa konteksto sa Kristohanon Yeah. nga kasaysayan. Kundi nahitabo gid ini nga pagpanggahom sa usa ka relihiyosong gahom, politikanong relihiyosong gahom, diha gid mismo sulod sa konteksto sa kasaysayan sa Kristohanong pagpangalagad. No? Yes. Kasaysayan sa Kristohanon. Now, ikalima kapaglaom, Benz. Yes, yes. Unsa ang ikalima nga karakteristik ni ining mao nga opposing power o imitation o counterfeit? Sa atong gibasa ganiha no mga pinangga no mga kapaglaom mga Pastor Kim. Sa Daniel 7:25, magunahuna siya sa pag-usab sa mga kasuguan og sa panahon. Nagisgotag sa mga sugo, sa napulo ka sugo usa ra gyud diha ang nagisgot og adlaw, way lain. Ang adlaw nga ipapahulay. O gunya, yun siya mag-usab dinhi, iya usbon bot pasabotan ni iyang usbon di ay ang gitudlo sa Dios nga adlaw ipapahulay nabakabalo man tana nga ikapito iyang usbon kana. O gunya, ingon pod ang ikaduha nga Tesalonica 2:7 nga gitawag na siya ang mao ang misteryoso o ginitawag ganing lawlessness. Kining ipataas niya nga kining pagkinabuhi nga way kasuguan. So mao ni dinhi ang dako nga iyang gihimo nga agig pag-atake kung unsay gipundar sa Dios iyang ginaguba o siya maghimo og iyang kaugalingon nga so sa ato pang gibasa kaganiya unsa ang iyang nahimutan mao iyang ginatuman o iyang ginahimo nga pundasyon sa iyang trono. Daghang salamat kapaglaom Pastor Benz mga kapaglaom. Bisan dahil tuod og minganta nga dili na ako or dili na kami no. Pero ingon sa Biblia, ang iyang kinaiyahan niini iya gyud gipakawalay bili og dili na niya gitudlo og unsay gisugo Yes. gayud sa Ginoo sa Biblia. Maigsoon kapaglaom kung adunay nagatudlo kanimo nga mingon nga wala na kasuguan. Grasya na lang gyud. Naanan na sa Biblia gisulti mo igsoon nga iyang pakawad-on ang sugo. Kaya sugo, wa pa po'y sala. Way balaod. So, sa ato pa, wa na balaod, wa na po ilhon nga sala. Pag gusto na lang. So, mga na ibantayan mga kapaglaom. Kadang salamat kapaglaom, Pastor Benz. Now, uno mga kapaglaom, no, nga ilhanan, niining maong panggahom, nga siya gitawag og counterfeit or imitation, sa tinuod gayod nga pagkakristohanon, sa tinuod gayod nga katawhan sa Ginoo kay gani ang yawa mogamit mo sa gihapon sa title nga People of God, Church of God. Mogamit gihapon no, pero ato ang ibaloon dugang pa unsay iyang gahom niini nga mailhan nato sa kasaysayan sumala sa libro sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 12 ug 25. Sige nga kapaglaom Pastor Benz. Yes, kini itong ako gibasa kay no Pastor Kim. Sa 12 no. Sa 12. Ingon siya dinhi. Og mahatungod sa nang hibilin nga mga mananap ang ilang dominyo gikuha kanila bisan pa niya ang ilang mga kinabuhi gilugwayan sa makadiyot og sa usa ka panahon lamang. Now, dugang diha sa kapitulo 25. Ingon din katong pagisgot og
tuig sa diin magpanglutos sa mga katawan sa Dios ingon diri hangtod ni sa usa ka panahon, mga panahon o katunga sa usa ka panahon. Now, sumala pa mga kapaglaom, mga igsoon, kung imo ganang basahon dira ang sumanang usa ka panahon katunga sa panahon. Oh. No, kung atong basahon kina mga igsoon kaniadto manggod sa Biblia nga pag sulbad sa ihap sa panahon, doon na lang may 360 days mga igsoon kapaglaom sa tugbang sa usa ka tuig. No? Og mo kana ang interpretation sa Bible og pag-recon sa time. So og kaning gibasa karon ni Pastor Benz nga kining maong opposing power nga apostate power sumala sa Biblia naggahom siya sulod ni ining 360 days nga sa ato pa sa prophetic kanang reconciliation of time nilanat kini siya sa 1,260 years, no? So sa ato pa kini nga kasaysayan kung ato ang pangitaon sa sumala sa tala sa kasaysayan ng mga igsoon walay lain nga paggahom nga mihaom sumala sa kasaysayan o sa Biblia nga nagahom sulod sa 1260 ka mga tuig nga doon na say religyoso o politikanhong gahom nga nagapang lutos, no? Sa katawhan nga nagatuman sa sugo sa Dios ug nagabaton sa pagpamatuon ni Hesus kamo ang espiritu sa tagna. Mga igsoon nga paglaom basin og malain mo niini nga revelasyon apan igsoon nigala ang kamaturan maghatag gayud kanato og kagawasan. Gani sa tibuok kalibutan mga igsoon kapag laom walay laing usa ka gahom nga kini nga mga kinaiyahan nihaom siya. Pinaagi usab sa pag balik ngadto pagtan-aw sa kasaysayan nining kanus-aman ni nahitabo og kinsa nga panggahom ang naghari ning sulod sa 1260 nga ang iyang gihimo mao gayud ang pagpanglutos o pagpamatay nato mga Kristohanon nga nag-alagad gayud anay diha sa Ginoo. Mao ra gyud mga igsoon ang Roman Empire. Nga karon mo kining the Roman Catholic Church system. Nakita inyo mga igsoon kapag laom nga kadtong mga description giingon sa Biblia nihaom ra gyud siya sa usa ka pag-alagdan o dominasyon o denominasyon diha sa sa usa ka pag-ila sa iyang identity nga reliyosong katilingban. No? So mga kapaglaom kini gipadayag na daan sa Biblia. Usa kini ka bugat nga revelasyon apan ang Biblia diha sa libro sa mga tagna nagpadangat niini kanato karon niini nga puna. Gani giingon sa Biblia mga igsoon ang Ginoo nagtawag sa usa ka makahinuklogon nga mensahe alang sa matag usa kanato mga kapaglaom, no? Kani kapaglaom Pastor Ben sa pinadayag 18:4 ang Ginoo nagpadangat sa iyahang mensahe kung ikaw anaaman ni ana nga sistema mga igsoon kapaglaom sumala sa gika butyag na sa Biblia mao kini ang mensahe sa Ginoo alang kanimo karon. Pinadayag 18:4. Ingon sa dinhi, pinadayag 18:4. O nadungog ko ang laing tingog gikan sa langit nga nagingon, gumula kamo kaniya katawhan ko aron dili kamo makambit sa iyang mga sala ug aron dili kamo makadawat sa iyang mga hampak. Salamat kayo kapaglaom Pastor Benz, no? Ang Dios mga igsoon nagapakigsulti alang kanatong tanan pinagi siyang pulong og siya asulti kanimo nga ikaw dumuol ka kaniya o gumawa ka diha gikan mga kapaglaom gikan sa makalilibog nga pagtudlo. Yes. No? Og tungod kay mga kapaglaom kini nga klase sa iglesia. Ato nabaloon na dunay duha ka klase lamang nga iglesia kapaglaom Pastor Benz.
ang putling iglesia o ang babae o ang bigaon nga iglesia nga mao ang apostate church, no? Nga karon ato na nga na-identify sumala sa gisulti sa Biblia og kinsa ni siya og nitakdo gyud mga igsuon diha sa Biblia sa daan og bagong tugon sa tagna og nitakdo usab siya sa nahitabo sa kasaysayan. Asa o kinsa o unsa ang iyahang paggahom mga kapaglaom mga igsoon. Kini nga mga metodo manggod nga iyang ginagamit mao man sa gihapon nga duol-duol sa gitawag og mitrasem nga tinuuhan nga kaniadto mostly practice kini sa presente sa ginharian sa Roma mga igsoon kaning mitraism. Mas duol sila kay niining mitraism nga ang ilahang Dios sa gihapon mao ang kinataasan nga Dios mao ang adlaw kaysa pagka-Kristohanon. Apan sumala na sa atong gikatun-an nga magamit gyapon siya og termino nga iglesia nga mga igsoon nga daw dili kita makabantay apan gamay ra kay og ligas. Pero sa pagtuon nato sa Biblia ato makita unsa gyud tinud-anay kagani ang Biblia ingon ang kamaturan maghatag og kagawasan. Gani kapag lang Pastor Benz, ilawom ni ikaunom nga description ni nga mao kining gitawag og apostate power tungod kay dunay say kagahom sa pagpangluto sulod sa 1260 ka mga tuig ug walay laing nihaom niini nga dunay say paggahom sa pagpanglutos sa mga Kristiyan sumala sa kasaysayan mao ra gyud ang Roman Catholic Church system. So gani dunay usa ka pahayag mga igsuon nga public announcement may tungod niini nga stand sa ilang bahin. Ug mao kini usa ka suwat mga igsuon gipadala dito sa Thomastown, Georgia niadtong May 22, 1954. Gipadangat ngadto kang Pope Pius XII sa Rome, Italy. O gisulat kini ni J.L. Day. Iyon pa sa iyang sulat, Dear Sir, gipaabot niya ang maong suwat concern dito sa maong Pope. Is the accusation true that Protestants accuse of you? They say you changed the seventh day, Sabbath to be so called Christian Sunday, identical with the first day of the week. If so, when did you make the change and by what authority? So gipangutana sa maong nagpadala sa sulat tinuod ba kini akusasyon nga kamo ang nagbaylo sa ikapitong adlaw nga igpapaulay ngadto na karon nga gitawag na sa mga Kristohanon nga adlaw nga Domingo. Nga kining first day of the week kay sa Biblia ihang nasabtan sa maong nagsulat ang ikapitong adlaw mo manang Sabado. So nangutana siya og kanus ama ninyo kini giusab og sa kakinsang otoridad ug mo ni mga igsoon ang sulat mo kini usa sa record sa kasaysayan sa kaniadto nya. The reply, Catholic Extension Magazine, 180 Wabash Avenue, Chicago, Illinois, under the blessing of Pope Pius XII. Mo ni ang response mga igsoon. Dear Sir, gikan sa Rome, regarding the change from the observance of the Jewish Sabbath, sorry, but there were no Jews mentioned in the Bible until Easter. Kami ingon magud sila nga ang ano'y papahulay alang sa mga Hudiyo. No? Some 2,000 years after Genesis 2:1-3, the Sabbath was never a Jewish event, but it was for mankind. Mo ni ang pag-admit sa maong swat balos ngadto sa concern. To the Christian Sunday, I wish to draw your attention to the facts mo kuno ni that the Protestant who accept the Bible as the only rule of faith and religion should by all means go back to the observance of the Sabbath. Magpasabot pa yang response nga wala man gi actually nga lang Hudiyo gikan sa panahon pa not until Easter nga time. Mo na nga that is to give justification nga ang ano ipapahulay para gid ay sa tanan. Dili siya para sa Hudiyo. Mo giingon sa mao nga response gikan kang Pope Pius XII. Og mo kini ang mga facts kuno nga kung ang mga Protestant mga mudawat nga ang Biblia mo gi pinaka rule sa ilang pagtuo og reliyon
mobalik gid kuno sila sa pagbantay sa adlang ipapahulay sumala sa Biblia. But the fact that they do not, but on contrary observe Sunday, stultified them in the eyes of every thinking man. Ang nagapa-obstruct o nagapa-obscure kuno, kung dili man sila galing, mobalik ngeto sa pagbantay sa ipapahulay sumala sa Biblia. Ikaduha, sumala pa ni Pope Pius the 12, we Catholics do not accept the Bible as the only rule of faith. Dili lang kuno mao ang Biblia ang rule of faith, Pastor Benz. Yes. Kung dili, naapay lain. Sa besides the Bible, we have the living church. Ang iglesia di ay may usa sa ruling power sa ilahang faith, traditions of men. Sa the authority of the church as a rule to guide us. So gani, we say this church instituted by Christ to teach and guide men through life. But according to the history, Christ ascended in heaven in AD 31, and this church, the Catholic Church, has only begun in 331 AD. Nga mo na ni karon kita og Catholic Church. So kung imo masabot nga, if this church really was established by Christ, aning time pag-establish 331 sa Catholic Church, pasabot wala na si Ginoong Jesus na ini. So, mo kini gi-respond sa maong sulat. Mao day nga gigamit nga otoridad sa pag-usab sa adlang ipapahulay nga iya day otoridad sa iglesia. The ceremonial laws of the Old Testament, hence we accept her change of the Sabbath to Sunday. We frankly say, yes, the church made this change, made this law, as she made many other laws. Kaya na sa Daniel 7:25, he would think to change times and laws. Kaya gid siya doon na siya kagahom sa pagbutang og mga kasaulugan, mga adlaw pag-usabisan pa ang sugo sa this. For instance, the Friday abstinence and unmarried priesthood, laws concerning mixed marriages, the regulation of Catholic marriages. Ingon pa siya. And we also say that all Protestants, the Seventh-day Adventists are the only group, sa tanan ko nga Protestante, ang Seventh-day Adventists are the only group that reason correctly and are consistent in their teachings. It is always somewhat laughable to see Protestant churches in pulpit and legislature demand the observance of Sundays of which there is nothing in the Bible. Wag mo demand nga, mao ni ang Sunday. Ang adlaw about sa worship, ang Adventist ra gyud in town masig apila sa legislation nga tagaan no excuse. Kaya naman sa Bible ra man gyud makita nga doon nagyoy Sabat nga mao ang Sabado. This was the response to the writer, to the sender of the letter. Ingon pa dia, with best wishes, Peter R. Tremor, editor. This was the response to the letter of J.L. Day. So, ikaunom mga paglaom mga igsoon. Ato lang gibahin ang kabahin sa ebidensya sa kasaysayan how they have stand to their claim as a church. In fact, they admitted nga they have made the changes of the laws even of the days and laws. Yes. So kapag ang Pastor Benz ato sa number 6, no? Yes. Unsa ni nga characteristic? Yes, ato makita diri no Pastor Kim mga pinangga nga resulta ni siya sa dako nga pagbiya sa maong kamatuoran o kinatawag nato nga apostasy or apostasya nga ang kamatuoran gitalikdan. Mabasa na sa 2 Thessalonica 2:3, dunay duha ka dagkong butang nga hinitabo. Una, the church began to lose sight of the gospel. Ang iglesia murag wa na gyud masintro, wa na gyud muhaom sa Biblia nga pagsunod tungod sa pagtalikod ilabi na sa dako nga ilhan nato nga system nga mao ang Roman Catholic Church. Tungod niya na ang iglesia murag nawala na gyud sa passing. Kaduha, the church began to turn away from the Sabbath. Tungod ini ang iglesia gibiyaan na gyud ang maong adlaw ikapito maong adlaw nga balaan tungod man gyud sa kanang pagbiya sa kamatuoran. Daghan kayo nga mga butang nga Pastor Kim no, ang makapaglaom kung ato ang talikdan ang kamatuoran. Daghan kayong butang nga masudiin di na nato masunod og insakto. Muni nga atong bantayanan ni kapagayo nga naa pa ba kita nagalakaw sa insakto nga dalan. Naa pa ba kita nagasunod di ay sa kamatuoran kung unsa gisulti nining Biblia nga tuwa nga ginadala.
Daghang salamat kay paglaom kapaglaom Pastor Benz. Siguro makapangutan na ta mga kapaglaom kung sa unsa man kanus man gyud sa unsang pagihan nagsugod gayud ang pagtuboy sa adlaw nga Domingo baylo sa igpapahulay diha sa Biblia. Actually niadto nga natala mga igsoon, the first attempt nga natala mga igsoon sa niini nga paghahom niadtong AD 195 sa diha nga usa ka tawo nga nganlan og si Victor nga siya excommunicated a group of several thousand Christians in Asia Minor who thought that Easter should be observed according to the Jewish calendar. But Victor felt the celebration should be observed and held only on Sundays. Tertullian, a prominent Christian at the beginning of the 3rd century, thought that Sunday should be a day at least partial rest. First civil Sunday legislation was ordered by Emperor Constantine in AD 321 as follows. So una di adunay tao nga nangalan og si Victor nga siya nagpadala niini nga mga tulumanon sa katawhan kaniadto may tungod sa pag-observe sa Easter nga sumala kuno sa Jewish calendar ug unya obserbahon kini gyud sa matag adlaw nga Domingo. Dito nagsugod ang pag-exalt sa adlaw nga Domingo. Ug unya sa panahon na ni Emperor Constantine sa AD 31 mao na dayon to mga igsoon kapag laom nga iyahang gihimo nga balaod o decree nga ang tanan nga mga buhatan o mga magbubuhat abli sa adlaw nga ikapito pero sirado siya sa Venerable Day of the Sun. Unsa pagyud ang nakapaaghat ni Constantine nga maghimo niining unang adlaw sa semana nga himong balaod nga igpapawlay. Kung atong hibalon ang kasaysayan ng mga paglaom nga buot usab ni Constantine nga iya hagyong mag-gain ang tibuok nga support sa katawhan kaniadtong panahon kadto na bahin naman sa duha. Aduna na may mga Kristohanon o aduna na usay mga pagano. Apan siyang pagkakabig ngadto sa Kristohanon, pagka-Kristohanon, dili po niya buot nga ma-offend ang dakong bahin sa suporta sa iyang banggaw mga pagano. So iya usab nga gi-admitar gidala dito sa iyahang sa iyahang tinun-an sa iyahang pagpangalagad na ang mga practice sa mga pagbaton o mga images unya mausab ang pagbaton og gitawag og ang adlaw nga mao usa sa ilahang labaw nga Dios no sa mga pagano og kini na hitabo kini sa panahon ni Constantine. Gaingon sa diha nga Constantine did of course know about Christians' day of worship and it is possible that by means of this step he wished to win for himself the support of the Christian minority which had grown considerably in size and to which he had granted toleration. So sa ato pa iya nga gi-mix no iya nga gi-adapt diha sa iyang pagpangalagad pagkakabig Kristohanon gikan sa pagpagano ang mga pagano nga mga practice ngadto sa iyang bag-o na nga pagtulunan. Ato ta sa nga mao ang Kristohanon. Ato ta sa number 9 mga kapaglaom Pastor Benz. Yes. Unsa pa nga mga hitabo o mga buta nga magpaila ni ining gitawag nga apostate power. Usa sing gihimo no tong isgutan nato Pastor Kim nga sa diin yes ang kining gitawag nga little gamay nga sungay nahimo gid siyang dominante sa taas-taas gyud nga panahon. So sabtan giniha nga katong tuig nga sugod ta sa 538 AD to 1798 mao kini ang 1260 years dinhi ang gahom gyud sa nining dako kayo nga system nga mao gyud ang nagpersecute libi na sa daghan nga mga katawhan og nasayod ta sa history nga kining gamay nga sungay wala ni siya mo dako mayo sa diha nga wala matumba ang kining tulo ka dagko nga mga nga nasod og nasayod ta nga kini gitawag ni sila og mga dira keton ma-explain tanan no Hirulay, Ostrogoths o kining Vandals nga kining nga tulo ka dagko nga mga nasod igsoon mao ra gini kadaging nagtuman gyud sa Biblia nagsunod gyud mao na nga hangtod nga kini napukan matud pa sa history dinhi nakaboylo og dinhi gyud
sa tuwa pang giingon Pastor Kimor nakapundar og insakto ba siya hanggahom o mao na so pero ang istorya nag-ingon nga kutob ra pod 1798 kay 1260 years raman nagsugod siya 538 natapos 1798 ang dia sama nga na wala na siya memong dominante gyud sa tibuok nga kalibutan. Yes, salamat kapag lawan Pastor Benz. Niabot usab ang panahon nga napukat ng iyang paggahom apan sumala sa kasaysayan ang paggahom sa kinatibuk ang kalibutan ilalo sa paggahom sa papanhong paggahom na napupos usab ni dangat usab sa pagkahagba mga igsoon. O gani ang Biblia nagisgot nini sa gisgutan ni John sa Revelation 13 verse 3 nga gipakita sumala nga to kang Juan nasamrandan kini nga maong paggahom atong pasahan Pastor Ben sa Revelation 13 verse 3. Kung nakita ko ang usa sa iyang mga ulo ingon nga nasamaran nga ikamatay ug ang iyang samad nga ikamatay naayo na ug ang tibuok nga yuta ng hibulong nga nagasunod sa mananap mga mapintas. So mao kini mga kapaglaom nga nidangat gayud ngadto sa kasaysayan sa pagkaluka paapan nahibalik ra usab kapaglaom ang iyaha nga paggahom nga sa gihapon nagpadayon karon sumala na sa gikahisgutan sa mga nangagi pa natong pagtuon ato usab nisgutan dinhi kapaglaom ni iban ni kapaglaom Pastor James Sobrico ang maong kasaysayan sa sistema nga nidangat sa pagkaluka paapan nibalik ra sab nga naulian ra usab og nagpadayon hangtod karon o nga adunay gahom mga igsoon what power will be responsible for causing people to worship the beast, setting up an image to the beast and causing people to receive the mark of the beast. Mga kapaglaom nga igsoon nindot pagyud kaayo ang ato ang tema usa kini ka tema nga ubay-ubay kita og uting kayon pagyud apan ganina atong gitun-an ikaduha nga bahin mao ang karakteristik sa maong gitawag og apostate power. Nga gikasugid sa Biblia sa tagna mga kapaglaom og ingon man usab gi kapamatud-an diha sa kasaysayan og kinsa og kanus-an ni siya og do na gayo usa lamang ka identity nga nisibo nini nga mao kini ang papal Rome. Mga igsoon unsa na sab ang mahimo niini nga mga paggahom ngadto sa kaulahian sa dili pa mobalik si Ginoong Hesus. Og kakinsang gahom na usab ang mangulo sa pagpalig-on ni ini iyang gahom sumala sa nahitabo kaniadto nga adunay pa naghiusa sa estado sa panggobyerno, politikanhong gahom og paghiusa sa relihiyosong gahom nga niresulta ngadto sa pagpangluto sa katawhan sulod sa 1260 years. Now, atong tun-an sa padayon nato Pastor Benz, no? Ikatulong hugna ni mga paglang Pastor Benz. Atong pagkatun-an ang kinsa na usab nga panggahom politikanhon ang muhatag og pagpalig-on niining gitawag og the man of sin. Niining gitawag nga counterfeit nga gahom sa apostasya. At tangi kapaglaom susunod nato nga episode o kinsa kini nga identity nga mohatag og kagahom sa pagpahamutang sa gusto og handom nining dako nga relihiyosong bahin o sistema nga mao gitawag og counterfeit o apostate power. Kapaglaom daghang salamat kayo sa inyong pag-iuban kapaglaom Pastor Ben. Salamat kayo sa inyong pag-iuban kanato karon usab ato no sab kini nga kalipay nga nakahimo kita nining usa na usab ka episode sa ato ang pagtuon niining takna. Og salamat kayo Pastor Ben sa imong panahon na ato kining tak-opon usab ato ang pagtuon karon sa ato ang matag Miyerkules o Domingo nga higayon. Sa daghang salamat mga igsoon magapaglaom sa dili pa kita mo tapos magampo sa kita. Amahan nga balaan, salamat kayo sa imong panahon nga magihatag kanamo. Aduna pay lalo mga butang katapusan nga hugna nga among buot igabutiyag dinis kang hina di sa paagis pagtuon sa mga pulong. Tuban ni Pastor Benz, amo ikong gidayeg sa kamaturan nga kamaturan jud lamang maghatag sa tagsa kanamo
o kagawasan. Salamat Ginoo kay gayon imong gihatag kanamo. Ikaw magidayeg sa ngalan ni Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban kanato o sa malampuson usab nga panaghisgot sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify na usab sila sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow kining atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo sa alas 6 hangtod alas 7 sa gabi o ang replays nini matag Miyerkules sa mga oras sa gihapon nga oras din nilang sa Hope Channel Central Philippines nining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.